Kapulakit, abayagi abalang kami ng Jason. Ay, agkwanta no, natitiris lang mo yung anak ko. Nang Jason nyo. Natitiris lang talaga. Ayagi, ang turaratan. Wala kambyo. Agwagututan niya gagawin. Ay sus, katawan. Diris lang talaga ni Tan. Turaratan kambyo. Ay sus. Ay agi. At tiris lang mo yan ako. Gigi. Ito ay agawa to. Diyos ko. Ay. Munti pa. Munti gagawin to. Akin na ako. Munti gagawin mo. Mambabay. Wala training ko kasi. Naambagal ka la. Manbay ka dyan, Irwan. Tayo na imagination. Manbay ta. Maunad mental hospital. Relax. Wala na ang bagal ni. Pangarap ko kasi man siklista. Ngapi sa liquid bike. Kulang to may kwarta ma? Kulang. 1.5 so kwarta. Nagaman makasaliwi mautin bike. Pakaskasi ka man. Dati 1.5 mo. Tigawan nyo eh. Arumang pula. Pangarap mo man ay mas siklista. Yung bagantang pool. Salamat nih. Dugalatan anak, agkalaw na akis, natanak laman naliw na bike mo, manpalis ka, mampurma ka, tapi ano nung sabiak, manbike ka lang tampul. Mampalis ka lang 7,000 may bike awa, aro man kulay 5,500, siya li bahala, kalaw na akis ako, siya li bahala. Lagi, patala mo may bike ko. Excited ba lang? Kung bala ka salamat ni. Utang lara mo. Utang lara. Laan mo? Mambay ka o mang pastol? Akin, anti problema. Purma, panyo bala. Siyempre, may cycling jersey. Agyo kumplituan. Magano lang ko may bike. Sa kubang muti matampi, ano, nabiglakad karakot to. Sige, sige. Ikaw mula. Ang nalanyutan. Sali ma, paano arawin tampul sa kulaan mo? Ipinal mo yung sakay, huwag man ka lang tampul ng Baguio City. Iya, ikaw nalis. Dami 1.5 ko na eh. May, kulan nyo? Kulan ng mami? Yung wadya.
Me, ang dami 1.5 ko. Tubutan. Sinaluyo diyang siya laba man ay. Kunyari na kini, kunyari, ginararangal.